Maning hapon kita mga bay. Lata na nga ito ko, ano? Lataanan. Oh. Uy. Dagan kayo ni. Darang mga bay. Paasa baboy. Hindi tayo eh. Bago ko niluto mo ba eh. Abot lata naman eh. Pero lata job ni kaya ako ganihan pa rin ako lataan. Oh. Matilis baboy. Tilis baboy kini. May ka baboy. Sige. Kumbati na po. Dito ay. Ito kayo. Lata na din kayo. Ito. Init. Higupan kung sabaw nga init mga bay. Hindi ka tatamat kepiting nita. Uno do, puro uno. Init. Ini pak bagus nih. Bumuk ka kayo. Grabe. Puting ito. Ayun na lang ito. Mga tilis baboy kini. Mga tilis baboy. Kaya
Pangutang nagbaboy ron. Nag-ihamon sila ng baboy, nangutang ta. At kung ano, bugnaw, kapag kita nita.